Kumusta mga ka-listeners? Balik na no, vlog day vlog. Mag-unboxing ko mga ka-listeners sa akong i-order sa Shopee kay niabot na no, ganinang hapon. Mga alas 3. So, akong pakita niya akong pag-unboxing kay basig para ma-sure ba ugay damage ba. Pwede pa may lisan dito. Kita na ako ninyo mga ka-listeners no, para kuan na-prove og legit ba ning mga item nga order ron. Kuan ni siya kanang tawaran nag USB mga ka-listeners. Ug kini mga ka-listeners suga ni. Suga. Para more landag pa gid ba? Landag pa. Kay kulangan suga na akong payag mga ka-listeners. Ang abuhan tanang suga ko ba? Way magdungag ko gabi walay kuan, walay suga. Kuan ko rin order ko rin bumbilya. Pang kay ang isa kay pagsaksak na oring solar generator agusa. Ning kuan man naguba. Naguba kay mo kakaya. Kay 3 watts naman ito, kay dako may watts ni 12 watts pa to. Guba mga ganun ang bumbilya. Mani order ko are. Para naidugang bumbilya pang abuhan ug aring gawas. Indara. Ih. Ay lagwa ni damage no. Nakakalisiners da. Matistingan na niron. Pwede na siya saksak mga ka-listeners aring kuan. Aring electric fan. Ito testing dire. Aring electric fan mga ka-listeners. Musiga ba? Tulor ba ni kabuk? Musiga, swerte. Nambi switch ni. Yan. So legit, siga gid. Legit sa mga ka-listeners no, na switch po ding bumbilya pa nindot ni. Ni isa gitisting gid nila daan dito kay bago giputos pa. Yan, siga. Yung usa dumanon be. Yan. So sigang duha, sigang tulo mga ka-listeners no. Ayan. So, legit. Siga gid. So okay kayo. Okay kayo ang tulo ka bumbilya mga ka-listeners. So kini na lang pong kuan. Kini siya pang USB hub no. Para pang backup ba. Ayan unboxing, yan. Pakita ko pag unboxing para sure good. Cute, karton safety gini. Putus. Yan. Gamay ram din mag-listeners sabi ko dako. Cute man kayo no, sabi ko parehas sa picture kita ko dako tanawon ba gamay man kayo. Gamay kaya sabi ko dako. So sabayan niya po ni kay para ma-sure. So ako ni suwayan dire aning cellphone na kay type C man type C. So magilis kog kamera ni. Magilis tag kamera kay para matestingan, Okay. Kiri sa akong i-video mga ka-listeners kay kini akong testingan kay pang
hao man ni siya ning cellphone nga itong gibidyo karon no. Dili sila pareha og kuan saksakan. Okay. Malipay na gulang ang butan na bata, hinalirin ang ba. Ang mga bata mga kasama, iniiansan kita sa laing adlaw sa kung aso ninyo mga bata mga kasama. Ako rin giuluhan og time machine ang atong writer ani si Kuya Uji Gumbo Kakasa, ang atong director Suela si Ate Martes Barbal Morit, ang atong spinner Kuya Jewel Benzi, ang atong soundman Mr. Ricky Bangis Garing, unya atong audio editor Kuya Ariel Mangkaw, og ingon man si Jeff Gaburana og si Lloyd Gabiana. Mga ni atong mga the best ng mga audio editor dinhi mga bata mga kasama. Ay di na lang kayo tama na sulti kay kita tinabangan sa naman ni Kuya Randy Tayan ang atong audio editor po taon. Ha? Aniya kita ta o sa dili pa aton sa pasalamatan si Lord mga bata mga kasama. Salamat kayo sa ni Mama Mary sa mga pag-ampo. Thank you kay Lord sa tanan nga gihatag ka namo sa imong ipaambit ka namo. Salamat kayo. Okay mga bata mo sa Sir Rick Esdar. Good afternoon mo diha o gabi naman din. Good evening mo diha Sir Rick Esdar sa tanang mga namati na to karon. Si Rick Esdar, Sir Choi Asnar og ingon man si Kuya Nick Pipito. Ngayong hapon mo diha Kuya Nick Pipito diha sa Toledo. Okay mga bata mga kasama. Aniya kita sa unang adlaw sa kung aso ninyo ning simanaw na kanugluhan. Time Machine. Ano, inanay ning nawa ang ilaga na subject sa time machine. Magmalapusol siguro ko. Magmalampusol siguro ko. Stupid na akong imbensyon. Oh. No! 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 Iyaw ko dahil ang sakit ba siya? Buset! Buset! Subject test 135 failed. Magkalagot. Magkalagot. Mapauli ko sa mga mansyon. Magkalagot! Ah! Ma, relax na ma. Relax na. May pauli dahin ko human ko masulti sa atong silingan. Pait ang papaw eh. Naunsa naman taon na siya. Biyanilan siya aron palayason si Muti ang ako manghod. Unya, gidapatan pagid man niya. Pagkasalbayis ng pagkaamahan. Magsud ka anak ninoy sa imong amahan. Irespeto sa isip imong amahan. Ma, naunsa naman taon na sa papa. Nalipay mga ko nga niya na siya sa Pilipinas. Kay halos din na siya mapauli din sa ato kay may trabaho siya sa gawa sa nasod. Sukad lang miuli sa gikan sa Ukraine. Na-deport gikan sa kagubot nga nahitabo dito. Tungod sa gubat sa Russia ug Ukraine. Alit sa nausap. Murabag desperado na kaayo siya. Magsige na lang pamrinda sa atong mga butang. Unya perming hubog nga mauli. Unya usahay. Manghagis pag yun. Pirmi na niya buhat ma. Ug ang akong gikalagutan lang. Pasakitan ka, ingon man si Mutya. Dili kong sugot anak ma. Bahalag ako yung bunugon o pasakitan. Di lang ka mo. Ako na ba? Nakadungog kong tabi-tabi. Nga si Papa, dunay lang yung babae. Dunay kabit. Oh, Ninoy. Kung tinuod man kanina ma, bantay lagi si Papa na ko. Ninoy ay pagsukol sa imong amahan. Ang gikabalakan ko lang mo si Mutya. Ipalayas na ba yung taon siyang papa ni mo? Kaluis ako mangkot. Mapay doon na diferensya siya sa iyong pangisip. Di palayas pag yun. Kinahanglang makita ta siya, Ninoy. Nabalaka na kay ko si mong manghoy. Mura kong mabuang sa pagkunauna niya. Kung hain na siya ron. Kung ano siya nahitabo niya. Tingalik nagutman siya. Nabalaka na kay ko niya, anak. Relax lang ma. Ayaw palabi na imong gibati. Ayaw ka balaka. Pangitaon ako sumutya. Muuban ko dong. Ayaw ma. Dini ka lang. Kinahanglan makapahuway ka. Ay nagkong kabalaka god. Ako na'y bahalang mangita ni Mutya ma. Ninoy. Sige ma. Musulon ako sa kwarto. Mag-ilis ko. Dayon, pagkahuman. Pangitaon din ako sa Mutya. Oo. Pahuway ka na din niya ha. Mm. Saman, gusto kang yatod ka sa inyong kwarto ni Papa?
Aron makapahuay ka na dito? Ayaw na, Ninoy. Ang hinalam ko din Ma, samang ko ini paingon. Papalayas man ko, Papa. Ba't man, Papa, uy? O man ko sa niya. Unya, iya ako palayas. Palayas 587. Palayas. 587. Ato ko nahan, bi. Nganong ingon man ini kakupot ang among kinabuhi karon. Nganong naingon man ini si Christian. Kani adto mapinanggaon kay siya nga bana diri nako. Pinangga kaayo mi niya. Hapan karon kalit siyang nausap. Tungod pa lang ba sa iyang sayop kapag tuo sa pagkataon ni Motia? O tungod ginawadan siya og trabaho sa Ukraine, isip scientist. Maong naingon na siya, ana. Diyos ko, alam dagi ang taon ang una-una ni Christian. Ay, kumusta ka na, ako'y mahal? Oh, kinsa ka? Wala ka kayo. Ako ni Uy, si Diego Salvador. Ay, Prijig ko, ikaw di ay na. Ay! Sa rin nakabita ko ba? Sa tabo. Uy, galing yan, hi, uy. Yan ang dawat ng tambal. Salamat, Diego, ha? Sige, im na. Aron di na maglaban, di mo oo. Oo, sa man eh. Maayo, kini alamin mo. Oo, Prijig ko. Salamat, ini, ha? Maninoy. Uy, kumusta doon ni Noy? Paamin ako, Maninoy Jigo. Kaloy all ka sa Diyos. Mayo hinoon nga ni Aka kay mulakaw ko. Pangitawon ako si Motia ang ako manghod. Oh, sige, ni Noy. Padayon lang. Ako'y bahala din yung uban ni mama mo. Sige, ato na ko, ma. Pag-ambing, ha, Ninoy. Ato na ko, Maninoy. Tinuod gini ang balita, ha? Gipalayas gini ay smutya. Diego, Pimilit yung gihatagan kang kagulanan ang salbahis mong bana. Magkalagot. Ay! Ay, salbahis mong bana! Kaya hatagan ko sa leksyon! Ano matagang? Diyan ko! Ay, mabuhan ko ba yun? Ikaw tingalin kapit sa kong asawa, sir. Ay, nanabuhan ka na ra! Oy! Oy! Mari taon ta! Oy, ang mari naman! Ay, kumpari di! Oy! Ikaw siguro ang amahan mo, Tio, so! Ikanag sa ilong! Asa? Babae taon ko kasing-kasing pari! Oy! Ay, kung patuwa! Dito! Bagay na kaya! Kanag-kanag! Ay! Sila ang mga langit! Mari! Ay! Sila ang isang mga taon! patatap na ito pamasangil! Mula! Patakal lang nagkapari! Pawas ako tamangan! Kulutahon ko ng laki ni mo! Ay! Manag sa ilong! Mabuha sa ilong! Christian, ayaw, ha? Wa siya sa... Wa! Tinod ka na, pre! Pahawa lagi! Ayaw panalipti ng imong laki! Nabuang ka na yun, no? Patatap mo na ito pamasangil! Inang pahawa! Ay! Mo sumali! Ay! Mabuhan ko ba yun? Munian ngayon mo! Gihugaw-hugawan mo ang akong pagkatawa! Yataktan mo ang akong pagkalalaki! Ayaw ipahin na kung ibang binuhatan, Christian! Wala ka to! Misoko lang ginaog-daog! Ay! Di alam mo! Ay! Adi na madagat kong beauty! Bangag sa ilong! Unsa itong gisulti mo? Dugay ako na sayot, Christian. Bahin sa Bahin sa imong laking babae. Imong tabit. Mara! Og nagkaila kong kinsa siya. Siya si Fe, ang babaeng kundatan din sa atong dapit. Ha? Minyo na siya, di ba? Na minyo og tiguwang nga lalaki. Pero bisan og minyo, may kundat gihapon. Dino! Patakagan ko ka ba ng baba mo? Dili sa minu! Daga pa siya! Gitago ko ng tanan tungod kay dili ko gusto masayo ng atong mga anak. Dili ko gusto maguba ang atong pamilya. Dugay lang naguba, Mara! Sukad kayo mo kung gitando! Kasi Nasayod kung dili ko anak si Mutia! anak mo siya! Dugo asi mo dugo! Wa ko'y anak na abnormal! Abi kay abnormal! Abi kay abnormal si Mutia! Dili ni mo ang kunon! Huh? Sige! Ayaw lagi ko patuwag baka! Sige! Pasakitin ako, Mama! Kaya kita kayo magpatay! Inoy! Hindi na ayaw, ha? Musukol ka na rin ako, ha? Huwag ka na respeto na ako kayong amahan!
Abi kay mas dako ka! Ha? Kaysa dako karon! Ha? Magkapaabot ka respetuhan ka? Ha? Mamanay mo binuhatan? Nabati ko ang tanan ninyong gipanagsultihan ni Mama. Tinuod yun ay mga tabi-tabi nga doon na kay kabit. Niloy! Ako ay pasakiti pa. Ayaw lang si Mama o si Butya. Kay kung buhato mo ang papasakit nila, sok lang talaga kita. Unsa? Mau ka na ba? Kita kayo mag-away kung pasakitan mo sila. Kaisog na nimo. Abi kay dako ka naman. Gusto ka ba? Likon ka nagbugog. Gusto ka? Ayaw kalimot nga managko mi. Ug dili sa tanang higayon, kay imo may badaog-daog. Musukol ka na diya, ha? Pwes ka na! Ha? Nino! Nino! Ayaw! Gusto na! Ino na! Gusto na! Gusto na! Mala! Ya na mo mga bisik! Balik ko niya! Wa patabahuan! Amin ko! Miat na siyang bata ka! Ipanahiyas na di ka! Paano mo balik pa mga? Dadan man ako pandi mama pag ugot mo nun yan siya loloy kayo kaong ka pa no Abuan! Mamaya na! ang ko pa nun Mga buisit mo! Buisit di pamilya, ha? Bawa sa mais! O kaya lang ipagbalik din eh! Bawa! Mami ba kinanagamaan nga sa mali mo? Buisit! Buisit! Nagdalag buisit ito bata! Mas may pangmulahos ko sa laboratorio. Ang tukoy pahamang nga akong kasuko! Buisit! ala na naunsa man na si mama kukuyanin oy Nagkuyapon siya. Butya. ala luyagod mama Ayaw kaya ka na. Dali tabangi ko. Dali na to sama sa iyang kwarto. Dali! oo kuya Mayo! Yuhu! Mayo! Mayo, oy! Christian! Naka diha! Chan! Aprim din pultahan. Mayo! Christian? Love? Naka diha? Wa may tao? Hay man ka si Christian. Ingon siya ni kuno siya din sa iyang pay. Pero man lagi siya din hi. Mo din isod sa panimay ni Christian? Well, dakom din bayang. Ug sa dili madukay, ako naon niyang mamahimong ray na niining panimaya. Tungod kay anhi naon niya mimupuyo sa Christian. Ug di na kinahanglang abangan ko niya ang kondominium. naka Nang di bata? ngayon sila tatao ko no magbugisulti nga sa langot sa kay nana ko no nana ka Patasan bata ay. Pawa di alit siya. sige bye Hoy, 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 hoy! Hoy, balik diri bata! Hoy! wala man ka sure yung kalalakaw ko May ipangutana ko nimo. ha Ayon si Christian. Christian Bautista nya artista man na sa TV singer pag yun Insultado ba ni mong bata ka? Huwag kay batasan! Sus! Sa taon na karon! Ayaw ginagawa ta, Fe. Kung di ka gusto magubak ng naong mo. Unsa? Oh, wag ka kita'y malimot na kung unsa, no? Mutya, sodas imong kwarto. Ako rin makigsulti ini niya. oh nay bye na ana Hanggang bata ay! O sa pagtuon naman ako, buang! Nganong ni Aka? Gipangitan ako sa Christian din, he. Ingon manggod siya, nga moanhi siya. Aron sultihan mong palayason din sa iyang panimay. Unsa? Maong ni ako. Kay gusto kong masaksi sa inyong pagpamakwit din. Kay kami na si Christian ang mamuyo ining baya. Asawa ko niya. Ugwa kay katungod nga mo puyo ining baya. Ah, hala. Kahilas ko nimo. Wala siya gusto nimo, uy.
kami na ang magtipon karon. Salpahis gid ni Musa. Ay! Aray! Ay! Aray ko! Ay! Ano ko ba kuya? Ay! Ano ako ba? Sige. Sige. Aray! Christian! Kaya sa to! Usubol ka ginagawa! Balik lang unya ako panahuman mo! Punong na mo! Punongan na na! Punong na mo! Punong na dito yung ka ba? Bago marespeto sa imong amahan! Sorry ma! Di magkukusto pa sakitan ka! Christian! Tinuod ba ang gisulti ni Be? Namalayasan minimum din sa bahay. Unsa ma? Yan na pala yaso din sa bahay. Aron magipo na sila itong yung kapit. Tinuod ba ha, Christian? Tumagak ko! Tumagak ko! Tinuod ba? Tinuod ba? Oh! Ilod! Ayaw dito nga ang pagdahas bisan unsang butang di kalilis inyong paglayas. Kay ako'y tagiyahin ng tanan. Akong kwartang gipundaran ng tanan. Gusto na ko na sa akong pagbalik na mo din eh. Wa na mo! Yan mo! Salbayes! Salbayes sa pagkaban! Salbayes! Tuwara si Faye. Faye! Chris? Dali! Sakay! Oh, Chris. Tama na. Kaya nagkasapot eh ha. Asamanta? Sa akong laboratory. Nasam? O saan naman si buhato ni mo dito? Inalang tapuson kung ako nasugdan nga project dito sa Ukraine, Faye. Ang time machine. Time machine? Kaya kung malampus kini, mahimo kining mapuslanon. Doon lang yun, doon na kayo sa katunganan. Para magmalampuson kining maong project dito sa Ukraine. Pero tungod sa gubat ganito po, sa conflict sa nasod sa Russia o Ukraine, gipapauli may mga Pinoy din sa Pinas. Butang nga kikaligutan ko pag-ayo. Chris, Please support me, Faye. Kaya kung magmalampuson kining tanan, kita na unya ang labing dato sa tibok kalibutan. Kabisan si Elon Musk, nga usa ka business magnet o investor. Magkabuang unya sa pag-agni kanako, nga mopalit sa akong imbensyon sa kantidad nga akong kagustuhan. really? O ka, mamuhunan siya nako. I-hire ko sa iyang kumpanya aron magbuhat og daghan sa akong imbensyon. You're really smart, Chris. This will be the latest breakthrough in science and technology, Faye. Iluhunaw niya ko sa tibok kalibutan nga labing banggiitan nga scientist. Palayaso na ta ni Papa Budininak. Magunsan man lang unya ta. Papapalayaso na dahil ka mani, papa. Wala niya tayo, bay. Matog na lang niya tayo, bisan asa. Dadapin sa daan. Mura na niya tayo iruwi to giyo ini. Huwag ako. Dili na niya ako makapandayan sa pag-eskwela. Di na ko kalampo sa college. Di na matuman lang ako mga pangandoy nga mahimo kong usa ka scientist sama ni Papa Christian. Nga akong Mga anak ko. Mga anak. Alo, ma, makakalit-kalit ng lipay. Alo, Ma? alo. Ma! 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 Asa ka, Ma? Mama! Mama, uubahin ko! Ma!
Unsa kining akong nabalitaan, bahay ni Mara nga akong asawa. Gaba na ka ni, sa iyang pagluib ka na ako. Pero, dili kami tungod sa akong mga binuhatan nga ito niya. Hi, Chris. Wagit ko pa na malingay. Mura man lang kugwa din. Buiset! Buiset ka, Christian! Oh, Faye, Usa man ko din, Hangin na dili ni mo makita. Kabuiset good ni mo. pasensya ka na. Sorry lang ba? Naamagugoy yun na una. Doon na pa ba mas nindot una-una ang kawas na ako? Oh, love, sorry. Sorry ka na lang. Unsa man na akong buhaton? Love, bakit ko ni mo, Chris? Oh, Faye. Love, gayty ka. Ikaw pa maganing akong gipalabi kaysa akong asawa. Kun mo. Pamatod Ha? Di na mo'y gusto na ako. Unsa man niya Luhod sa akong atubangan. Unsa? Bungol ka? Ingon ko, luhod sa akong atubangan. Love, Di ka? pero... Di gud ko ni mo, love. Mas may pagmagbuwag na lang ka. Biyain ako din sa kondo. Unsa? Love, di ko Nia. Mulod ko. Nia. Nagload ako sa mga tabangan. Timaan nga mahal tika. Karon, hawak sa akong tiil. Ha? Sige na. Hawak tayo sa akong tiil. Oo, mahaw ko. Na. May hawak na ko. Kilok. Pambarog na ko, ha? Karon, luhod o palik. Faye. Luhod o palik. Padali. Nia. Load na sab ko. Okay, sa pikas na akong tiil. May muna ba kong barog? Sulti una ko. Kinsay mong kiuna-una. May mo bang mo barog na ko? O na tigatubagon si mong mga pangutana? Okay, barog. Yun na una na ko sumara. Ansa? Buhi pa gani ko naguna-una na kaniya? Pagkakon kagyot! May mo ba? Paminawaw na ko? Ngano? Faye, si Mara, Ngano si Mara? nabuang siya. Unsa? Tinuod ka, Chris? Tinuod ka? Oo, Faye. Tinuod ka di ay? Kun mao, mahimo na yun niya kayo na to ang pagpuyo sa inyong mansyon. Og, mapalayas na nato sila sa dakong kasayon, Chris. Hey, nga naman ka? Wa ka malipay? Chris, mauna ning atong gipaabot. Midaog ta. Naluoy ko ni Mara. Nabuang ka? Maluoy ka pa itong nabuang naman to? Chris, pasag ditong bayana. Og ayaw na paghuna-huna niya. Tungod kay kita na niyang magtipon dito sa maong panimay. Kala! Oh. Kung magpabilin pa kang buhi, Victorio, ikaw? Kinsa ka? huwag ka nito sayon kang imong gikaipon. Usap ka na kong ninyo. Unsa? Ug ako siya nasaw. Vic, Kibiyaan ko niya human mapahimusli ang akong bandit. Hukulira siya tayo. Unsa di ay? Antukira ka di ay? Victorio, wa ko isa. Iya kong gilugos. Giraip ko niya. O gipugos ko yung makiguban na lang niya. Vic, wa ko'y mahimo. May uban na lang ko niya. Nakigtaba na lang ko. Sa! Baka akong di ka na. Ikaw ba ang gani ang mitintal na ko? Imong gipahimuslan ang akong kagulanan. Tungod sa naitabo nga na-deport ko. Tungod sa gubat sa Russia ug sa Ukraine. Napunaan pa. Kamay dako kong pagduda nga giliiban ko sa akong asawa. Ug samtang didto ko sa usa ka nightclub. Imo kong gitintal. Kunya karon, ako'y ipagawas ni mong dautan. Dili na tinuod. Tumutubo lang na siya, Victorio. Ayaw ko matuwas yung mga bagat, eh! Sobra ka na magkakon. Ilaron pa ko mo.
Isang bistado ka na! Kung ikaw na lang, nakaila ko sa iyong pamilya. Balik nila mintas dili pa wahiyatanan. Nagkinahanglan og haligis panimay ang iyong pamilya. Oh. Si Bata! Victorio! Kamu, Faye. Matapos na ang imong kinautan. Ayaw, Victor! Ayaw kong patya! Hindi pa ako gusto mamatay! Ang sama ni mo, babae nga mga ipo. Di aming pasanayon ng kilibutan. Pumatay ka! Layon siya! Pahin mo yun! Ayaw palubig! Pahin pa nga! Hala! Pistula! Saan bigyan ni pistula, Bi? Bibe? Hoy! Hoy! Ako baba! Hoy! Si Papa po si Ludi Karol! Ayaw na ha! Ayaw na! Bad na! Sige, pusila na yung mutya! Pusila na yun! Pusilon! Taga! Bang! Dagang kami! Ako sundan, Bi! Ako sundan! Bang! Ang daw yung bata! Buwang yun! Ha? Kung saan kinita mo? Christian! Dadagan ang bad nga tao! Ambak na bintana! Ang daw ka! Ambil na pistola! Kuha lagi ni mga pistula! Nanuwa mo ito naman pusila! Di na maghihinan tamaga nga pusila siya! Bad man na papatay tao! Hanggaw! Ganong niya ka? Di ko pa kailoy man kayo si Mama Maram, buang man. O niya? Ngayon ko ni mo palitog tambal babi, aron maayo mama, luoy kayo. Ay kung samok-samok ka ha? Pusilan ka ron! Gusto ka pusilan ka? Bad lagi na pa, bad na. O saman, di ka mapahawa! Kaya pusilan ka! Uno! Dos! Tres! 4, 5, 6, 7! Buwan! Sige, bye! O ikaw, Fe, unsa tong gisulti mo? Gilugos ti ka! Gipugos ti kang uban ako! Mo ba? Sorry, gusto ko untang lawaso na nga akong kaugaligon. Ug ako'y maalaot! Christian! Sayang, Fe. Apitaw ta kong mulampo sa akong proyekto nga time machine. Akong imbensyon. Apil ka unta sa akong mga pangandoy. Pero hantukira ka di ay. Bitin ka! Christian! Gusto ang imong bala. Dili ka angay pasalayon. Ang angay ni mo mamatay. Ayaw, Christian! Gusto ko Mamatay ka! Ups, ikaw na si Miilog sa pistola! Bitiunan ko mo! Iatagin natin kayo ngayon. Nagtanong ka. Mamatay ka sa... Huwag ko sa mata. Ikaw ang buto po silon. Diyan. Muta! Alam ko! Muta! Alam ko! Anak, nabunuhan na sa akong dugo si Inday mo, tiya. Managsama ang tipo sa mong dugo. Huwag napapas na nga akong pagduda. Kay gipadiin ites ko gyud siya. Huwag napamatudan ko gyud. Na ako siyang anak. Dugo sa akong dugo. Pasiluwa ako mo, tiya. Pasiluwa ako. Diyos ko.
Pasaylo ako. Salbahe siyang pagkamahan. Demonyo gid siya. Ninoy, Dong. Kung dili patungod niya, dili unta mapusilan si Mutya. Dili unta siya makumatos dito sa ospital karon. Ninoy. Usaon naman lang ni. Asa matag ibayad sa ospital? Estudyante pa man ko. Huwag pa ko'y trabaho. Si Mama Mara na asab sa iyang kalibog. Ayaw kablakan, Hinoy. Si Papa Christian nimo ang miabagas tanan ninyong gilastuhan sa ospital. Pero si Mutya, ang pinangga ko manghod. Misurin din sa kapulisan si Victor Dong. Nga mo'y nakapusil kang Mutya. Si Fee nabuang anausap sa kalibog. Nakabuot na ang hustisyang ginangatan ni Inday Mutya. Pero si Mutya maninoy Diego, nagkumatos pa siya. Ug matod pa sa doktor nga posibleng dili na siya mabalikan sa iyang palimuot. Kaluoy sa kumanghon. Kaluoy niya. Uy, luoy yun as in. Manggalin na. Tana. Magdungal ka sa paghilang. Ay! Ingon bitaw ko nga 143 pustai 910 imo tanawan ni gawas 519 Mamara. Gangan na ma. 519 Aron masudlan ng imong tiyan. Ay napagis ko tong numero. Oh, higupin na sa sabaw sa noodles oh. Sige dong Ninoy, irambol aron way bagulbol. Irambol. Kaluoy ni Mama Mara. Rambol. Nga na ma. Madto para ba ko sa ospital? Kay pulihan ako sa pagbantay dito si Manny Jigo. Ha? Maluoy ka ma? Ingon og sa nakasabot si Mama. Niya ma, hungitan ti ka. Salamat ma. Salamat ma. Ayaw lang hilak mo, Ninoy. Langga man ka ni Mama Mara. Love man ti ka dong. Ma. Kaluoy ni Ninoy, nga akong anak. O ni Mara, nga akong asawa. Giyungitan in taon ni Ninoy ang iyang Mama Mara na makita ko kay sila sa bintana sa bahay. Samtang ako, aniya sa gawas ng mansyon ug sakay ning akong auto. Sa ko kining tanan, naanod ko sa bulog sa pagpakasa tungkol sa sayop kong mga pagduda. Dili ko na maantos na magtanaw nila. Si Mutya, nagkumatos tungod kay napusilan ang bata. Samtang si Mara nga akong asawa, nabuang intahon tungod sa akong binuhatan. Ug si Ninoy, wala nagrespeto na ako. Wala nagrespeto na ako nga akong anak. Saan ko yun kinintanan? Sino ako, Diyos ko? Unta, may mahimo pa ko, Diyos ko. Aron itulid ang mga sayop kong binuhatan. Oh, gusto. Ang time machine.
Maunang kini ang bugtong kong paglaom. Aron matulid ang tanan kong sayop kong binuhatan. Kinahanglan mo lampos ko sa kong pagbuhat ini. Mulampos ko sa kong imbensyon. Dili ko mahunong. O gihurot ko yun ang tanan kong atensyon og panahon. Lamang, magmalampuson ko sa kong tinguha. Magpalayo na ko din eh. Nakatawag na si Mama Mara. Mulakaw na ko. Bye, Ma. Madyo na ko sa ospital. Aron, mapulihan akong bantay dito si Maninoy Jigo. Oh, hala? Usa ka bandol nga kwarta? Puniton ko dayon. Kwarta gid kini. Ning uwahing mga adlaw, pirmi ko makakita og kwarta dinhi sa gawas ng pultahan. Diin man kanigikan. Kadaghan ining kwarta ha. Magamit kini nako para namo. Ilabi na ni Mama og ni Mutya nga akong pinanggang manghod. Pero diin manigikan. Hala? Gikan ka ni Papa Christian? Dili na importante kung dinigikan. Ang importante mao nga magamit kini namo. Ilabi na sa among sitwasyon karon. May dugo ng ligawas akong baba. Nagsugpa na ko. Tugod sa grabe kong paningkamot. Nga mulampos nga kong imbensyon. Pero, dili ko mahunong. Kamatayon lang ang makapahunong na ako sa kong imbensyon. Musod na ko sa laboratorio. Padayon ko nga akong imbensyon. Pinagining time machine. Mahimo ko kayong pagbalik sa karaang panahon nga akong gustuhon. Og tuliron ang mga sayop kong binuhatan. O kaha, sa bagong panahon, sa advance ka katuigan nga akong gustuhon. Kana kung magmalampuson ko ini. Ana, gibutangan ko na sab og dakong ilaga sa chamber ning time machine. Isit ko ang time machine. Sa din ko sa kabuhan pa siya. Tanawon kong mugamay ba siya pagbalik. Noon kay kining maong ilaga ganian ako. Magduha ka tuig na kini. O ang lifespan sagad sa mga ilaga. 2 ka tuig lamang. Pwera lang sa mga inatiman ng mga ilaga. Di imposibleng moabot og unong ngadto sa 7 ka tuig ang kinabuhi sa ilaga. Ano yan? Ano? Andam na kini. Ano yan? Hindi ka may pagbalik ng ilaga. Milampos ko. Yes! Yes! Pero no! I need more subject to test. Gusto, ang manok, kinalang magbalik siya og kaitlog. Yun na, magawas ko. Tanahon kong nausap pag yun ang panahon.
kuwan. Kusog ang kuwan. Heavy rain. Pagbaog yung kininitabuin nga lawa. Gani, may nag-crash ka aeroplano. Dining adlawa o dining tuiga. Gusto. Musod ko balik sa kong lawak. Iyon ko ang TV. Tanawin ko ang balita. Ibalita gyud ang nahitabo sa aeroplano. Ang insidente. Usa ka aksidente nahitabo. I-off ko na ng telebisyon. Doon na ginag-crash ka aeroplano. Ning maong adlaw. Nabalik yung tinuod ako sa panahon kami. Karon, mabalik din ko sa time machine. O ibalik ko sa ustong tuig ug adlaw ang time machine. Ana, naset ko na pagbalik sa kong panahon ng tuig. I-activate ko na. May balik pagdako ng ilaga. From mice to what? Magawas ko karon dayon. Wa mag-on. Og naminaw pagbalik. Bugtong ang huni sa kagabion lamang ang imong mabati. Kung mao, nagmalampuso na ko sa akong invensyon. Salamat, Diyos ko! Salamat! Kadit lang. Isa man kanin sayo kayo nga nanoktok sa pultahan? Kinsay, ikaw. Mahimo bang mudayon, Dong Ninoy? Ano niya ka? Huh. Imo ginin palayason sa imong mansyon? Dili ka na mo'y akong tuyo, Dong. Kinsa man day? Mubisitan ko ninyo, Dong Ninoy. Tungod kay Gayon sa? Kay gimingaw ko ninyo. Ha? Buka na'y tinuod, Dong. Lago ka na kintanahon. Ug sa tanaw na kanimo, masakiton ka. Usto ka. Mao day mibalik ka. Kay magpaatiman ka na mo. Dili, Dong Ninoy. Nasayop ka. Huh, mao ba? Nasakit ko. Ug wa na makaatiman sa akong kaugalingon. Tungod sa akong tinguha nga magmalampuson ko sa akong imbensyon. The time machine. Ah, wala ko interes ang imong time machine. Dili na ko gusto mahimong scientist sama nimo. Nasayop gyud ko sa akong pag-idolo nimo. Nasayop ko noy. Nagnoy ka na lang ako. Amahan ko nimo. Wa ko'y amahan nga sama nimo kasalbahis. Huh, diya ka na. Dong Ninoy. Uy, nianay ka pare Christian. Dali na yun. Lingkod. Kasakit sa akong gibati. Sa gipamuhong ni Dong Ninoy. Nabati ko sa bitaw, pre. Predji ko. Dili mo mabasol si Dong Ninoy, pre. Nahibaw ka yun. Dako kasi kay ubos nimo. Pwede ko. Sa mga prakatresurya, ha? Balong-bangog ka. Mulagaw na lang ko, pre. Magbalik-balik lang unya ko. Antod nga, makapasaylo na sila na ako. Pre Christian.
Nabuang naman si Papa Christian. Pero may naman bubisita din sa bahay. Mas may pag ako na palayo din eh. Oy, Dinoy, Oh, Maninoy Diego? asa man ka? Ha? Mulayas ka? Maninoy. Dali-dali dong, tapad na ko dong. Tapad-tapad din ko rin. Naiubos ko, Maninoy. Nga naman, Gusto ninyong bubalik si Papa Christian din eh. Pero ako dili ko gusto. Salbahe siya. si mama ni mo, adlaw tanan, nagpangita sa imong papa. Bisan pa man og nabuang na siya. Wa magud sa mga pag-isip si Mama. O ang gusto niya nga mabalik ko si Papa. Ninoy, Ubahin mo pala nga, upili ka mahan ay. Ikaw ta Maninoy ang akong gusto. ay! Ako gyud pakan man ko. Pili lang pakan man ko. Uy! Babae taong kuno ang nagtago sa lawas sa kalalaki. Bahala kin sa unsa ka pa Maninoy. Ang importante, nga dili ka pareha si Papa Christian. Tungod kay responsable ka pagkatao. Buyan. Gani, ikaw may mihulip sa obligasyon ni Papa. Ikaw may miatiman na mo. O ikaw may padayon sa pagpa-eskwela nako. Ikaw may mibarog nga ama na mo, Maninoy. Ay, okay lang eh. Okay lang na dong, Ninoy. Inatay man ko dong. Ah. Inatay. Inanog tatay. Bitaw dong, Ninoy. Okay raman. O may kaso na ko kay dagaman ko. Virgin man ko. Unya ako siya ni kugos ni mo. Mao lang ako'y nahimong inatay ron. Eh, wa may mong tatay. Unya, ang imong nanay na pasad siya sa kanang dili mayong pangisip. Sige, mula ka na ko, Maninoy. Ay, kaliyot lang dong. Nga no, Maninoy. Ayaw biya paglayas dong ha. Bad biya na. Huwag nakasiguro ko. Mag-uul si mama ni mo kung buhaton mo ka na. Gusto mo kasi Mama nga pabalikon din si Papa. Pues, ako'y manaog ng baya. Ayaw. Ayaw dong. Magkatugot ka ba? Nga mamatay sa kaguol ang imong inahan? Magkatugot na ba dong? Dili, Maninoy, ay. Naaraman din nga. Pues, ayaw hatagi og kaguol ang imong inahan. Nagkinahanglan siya karon sa atong pag-atiman o pagpangga. Oh, sige, Maninoy. Adto na ko. Mulaya sila ka. Dili man, adto na ko sa simbahan. Mag-ampo ako. Kana. Mao ka na'y hustong buhaton. Kay ginaingon bitaw sa balaan nga kasulatan. Nga pangayo. Kay ikaw hatagan. Pangitaa. Aron imong hikitan. Tuktok og ikaw ablihan. Sa Diyos nga labang makagagahom sa tanan, siya. Maudalang panan dong. Maninoy. Pangayo sa Diyos ang hingpit na kausaban o pagbago sa imong amhan. Kung ang kaayuhan ni mama mo. Po, Maninoy. Sige, adto na ko. Diyos ko. Hatagin taon kalinaw king napita. Iwagi sa imong milagro. Aron makabatol na sila kalinaw ug gugma. Diego. Oh, Diego. Day, Mara. Marie. Migawas magugas imong kwarto. Nagmata na duay ka. Dali, lingkod sa bangko. Nya, pangutot og dagko. Paraan. Bitaw, Day. Lingkod diri, Day. Lingkod pag hinambid number 4. Nya, usaraman ka, 4-1. Nya, parisi lang ya di, ha. Diya ka, Day. Unsa man gigutom ka? Kay lutuan tig sinugbang ice water. Sinugbang ice water? Mm. Sinugbang ice water, 556. Bago no. Ay, nayabag na. Mura nung tanig, mura nung ako nabuang ini. Bangag sa ilong. Ha? Bangag sa ilong? 749. Bangag sa ilong. Ako na sa papildian na day. Bitaw. Unsa man gigutom ka na, kisukaron ti ka. Oo, oo pa ko gutom ma. Busog pa ko. Maubaday. Hain man si Christian, ang akong bana. Day,
Nagkakita ka ni Christian? Ako man siyang bana. Mahal kaayo mi niyang iyang pamilya. Dawi. Makahilak man sa tanimo. Palihog, be. Di ko palihog pangitaang akong bana. Day, Mara. Niyara kong Mara. Asawa ko. Pare, dali dayon. Kinsa ka? Okay na ba din magkailan ako? Okay na eh. Christian. Iyong mana. Bagay mong mana. Christian. Akong bana. Oo, mana. Ako kini. Bitaw, Marie. Siya si Pare Christian. Ang ipinanggang bana. Di ba? Ipangitaman ni mo siya. Kanuwi mo ang asawa ko. Kanuwi mo. Bana ko. Ikaw ni... Christian. Asawa ko. Ayaw pagkakus na kong dugay. Matagtagkis ako sakit. Diin man ka. Dugay ko nagtabot ni mo. Silo ako, Mar. Silo ako. Dugay ta nakakita sa iyo, Christian. Dugay na. Salamat. Salamat para asawa ko. Diyos na maluluy mo. Nauli natin si Mar. Salamat, Diyos ko. Salamat. Biyanta na mo, ha? Sige. Pagsulti mo tarong. At yung na gusto, paghikay ko. At doon, magdoon na tagpangaon. Alisa. Christian. Para. Gano'n niya, nasab ka? Dong. Gano'n niya ka? Anak. Ninoy, anak ko. Nagkutsa ka din eh! Malinaw na nga mo pagpuyo. Magsamog-samog na saga. Wa may magkinahanglan ni mo. Ninoy, anak. Irespeto siya. Amahan mo siya. Nagkutsa ka din eh! Ni ako. Aron pa ngayon ang inyong pasaylo. Pasaylo? Ha? Human sa tanan? Mangayo ka sa mo pasaylo? Pues, why pasaylo ngay mo mapaabot gikan na mo? O, lakaw na! Laya sa nining palimaya! Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako. Ayaw migbiya eh, Chris. Mara, gihawiran ko ni mo. Ninoy, anak. Nagkapasaylo man gani ang Diyos. Kita pa ka nga tao lang. Amahan mo paghihapon sa bisag magkinaunsa pa ang kalibutan. Magkapasaylo ka pa pala ako, anak. Diin magka! Human mo mahatod sa ospital si Mutya nga akong mangon pilakan law lang. Kalit ka lang nawa sa ospital. Wa ka na mabalik. Gikauaw ko kayo nga kung kaugalingon. Dito sa ospital. Namatudaan kong parehas kaming tipo sa dugo ni Mutia. Gani wa pa ko makontinto. Gipadiin ites ko siya. Anak ko gyud si Mutia. Taas nga panahon nga gigaman ko sa sayop nga pagtuo. Ipatuo ko nga kung kaugalingon nga dili ko anak si Mutia. Dili ako mo'y amahan kay wa ko'y anak nga abnormal. Gikauaw ko siya. Kay may diferensya siya sa pangisip. Pero siya may niluwas na ko gikan sa tao nga puot punta mo patay ka na ako. Nauhaw kay ko. Nagbasol ko. Nagbasol na ko sa akong mga sa. Apanuwahin ang tanan. Tungod kaya ko mahinungdan sa pagkakumatos ni Mutia. Ako, tungod kaya akong ipanalimtan sa buton tamo patay ka na ako. Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako ninyo.
Abi mo ba? Gikan ko karon sa simbahan. Giampo ko ang hingpit mo kausaban. Ang imo pagbago. Ang kaayuhan ni Mama. Magkapasaylo ka pa ba na ako, anak? Matol ni Mama. Nagkapasaylo man gani ang Diyos. Ako pa ka nga tao. Opa. Kipasaylo talaga. Anak, dong, Ninoy. Dong. Pasaylo asa ko pa. Pasaylo ako. Salamat, Ninoy. Salamat kinapasaylo na ko nimo. May lain pala ko ni Huy pangutana pa. Unsa ka na, dong Ninoy? Ikaw ba ang tao nga pirmi magbilin og dakong kantidad sa kwarta sa gawa sa pultahan? Ha? Ikaw ba ba? Oo, Ninoy. Aron mapalit mo ang tanan ninyong panginahanglan. Ilabi na ang tampan ni mamamahara ni mo. Huwag di, mutya. Huwag ka na ang hinungdan pa kung ganon. Naayon na sa mamamahara. Dong Ninoy. Salamat kaayo, Chris. Wala ba ni mo pasagdi? Salamat ba na ko? Salamat pa. Salamat, pare. Mabuprigid kayo ang kinabuhi. Unta, itanon ko ang kaayo. Aron handumo ninyo ang mga matabis ka kagahapon. Ug dili ang akong kasalbahis. Karon nga napasahilo na ko ninyo. Panahon na. Aron ibalik ko ang panahon nga nausik. Dili mo na ikabalik pa ang panahon nga nausi, Christian. Apan mahimo nga magsugod kita sa uno. Magsugod kita og bagong kinabuhi. Og bagong paglaom. Di nagkahiu sa pagbalik ang atong pamilya. Pero, unsaon na lang si Inday mo tiya, ma. Hangtod karon. Nagkumatos paghihapon siya sa ospital. Naulian man to si Mara. Pero subo nga palandungon. Nga dili na matibuok pagbalik ang inyong pamilya. Kay matod sa doktor, dako og posibilidad nga dili na makabalik pa si Mutya gikan sa iyang pagkakumatos. Bugtong makina na lang nagda. Aron padayong sila mo ginhawa. Maun lang nga nagdugtong sa iyang kinabuhi. O posible kayo. Mawa si Day Mutya ka nato. Mao ka rin sakit kakamaturan. Sa Ginoo ko. Ginoo ko. Dili ko masugot nga mawa si Inday mo tiya nato. Dili. Diyos ko nabangim eh. Ayaw mong kabalaka, Mara. Asawa ko. Dong Ninoy, pariji ko. Kay may tubag na ang Diyos sa atong mga problema. Ha? Mao ba? Tubag. Kasi po mong ipasabot, Chris. Gipaabot ko lang ng inyong kapasailuan. Kay dili ko gustong dili ninyo mapatili ko ninyo mapasaylo. Una ko buhaton ang tanan. Ha? Ug uspon ko. Karon nga napasaylo na ko ninyo. Panahon na. Aron ibalik ko ang panahon nga nausik. Unsa lagi po mong ipasabot, Christian? Nahinumdum ka pa ba? Sa diyang didto pa ko sa Ukraine. Ug nagtrabaho isip usa ka scientist. Oh, kay ano? May project ko. May invention. Nagdugay ko na kayong gitrabaho. Nahinumdum ka pa ba sa pirmi na itong istoryahan? Panahon nga mag-long distance call ko nimo. Ang time machine? Oo, Mara. O bilampos na ko. Na perfect ko na ang maong invensyon. Mahimo na kay nato ang pagbalik sa kaniadtong panahon. Ingon man ang pag-adto sa bagong panahon. Hala, tinuod ka, Chris. Oo, Mara. Gibuligan sa Diyos ang akong invensyon. O bilampos ako. Yay! Idol kita ka, Papa Christian! Sa tinuod lang, Papa Christian! permi kong magmonitor ninyo. Hilom kong maniid sa gawas ining mansyon. O makita ko kay kamo sa iyong mga buhat din sa suhot. Kay lagi, mga bilduman na ang mga bintana.
Ug sa dihang nakita ko ikaw dong Ninoy nga nag-atiman taon sa imong mama para sa pagpakaon ug pagpainom og tampal. Nung natandog kay ko, maong gihurot ko ang akong atensyon ug panahon sa akong imbensyon. Wa ko panumbalinga ang akong kaugalingon. Mo ka nahinungdan ka na sakit ko. Apan ang ganti sa Diyos, mao ang kalampusan sa kong imbensyon nga time machine. Wow! Ay, Nico! Tara ka mo sa laboratorio. Mabalik ko ninyo. Niya na ta sa ibong laboratory din sa bukid, Christian. Alo? Mo di kini ang time machine? Ay, hala no? Hala kadako na ini. Karon, ibalik ko ng panahon nga nangagi. Kadiyot lang. Kano sa man mo ibalik? Ay, ambot ang ipasabot. Sa unsang panahon, Chris. Sorpresahon ko ikaw, Mara. Asawa ko. Aniya? Kadiyot lang. Oh, Hi, kinsa ka? ang future ni mong bana. Ha? Wa ka pa makailan ako singpit. Pero ako, nasayod na sumaabot. Og ako, ang mamahimo ni mong husband. Really? Yes, gani. May duha ta ka umaabot nga anak. Ang usa, nganlantag Ninoy. O ang babae, nganlantag Mutya. Are you kidding? Wa ko magkumbensya, Mara. Nakaila ka na ako? By the way, ako si Christian. Nia, flowers for you, my future wife. Aso ninyo ni si Manaw na kadaguluhan. Time machine din nilang sa mga aso ni Kuy Gulyat kini tanad dalit na to sa RMN drama.